pala dyan. Stop. Ulam. Ulam. Welcome back to my channel. Today's vlog, manguha kami ng tilapia. Driver Piolo. Lagi tayo man nakita. Ulam. Ulam. Muna Dan, ito ni Kulot. Hello mga Yan kami manguha mga kaboling. Siyagdan. Tala niya gayadan namin na pasap. Pita ka pa, di mo pita kung pagtulungan nila. Yan yung gagamitin namin. Di ba pala garod iko atoy? Diyan kan to palagtan eh. Di ba Labukong pa kasi dyan. Tamon to ko. na? Lako Pala Lako dyan oh. Lako. Kwak mo minun oh. Babagtumok sa sumabot sa amin. Ang kamutoy ni. Yan na. Diyan, diyan. Mo tatay mo. Woo! Opo, kasi na kami. Ni. Tabulin ka mo. Ibuli na. Ah! Ako, sabi niya. Sabi niya. Adi buli na. So, kagabi na. Ayan na yung mga pambata ko na. Piolo. Ate mo sa ulan dati. Ito na, pasag. Ha? Hey, natapuan. Damagi ka. Dahil si Diag. Woohoo! 1-0. Woohoo! Tukbol. ikaw man tamang dyan. Kaya dito yan. Nakalaji pa? Ala. Nakakaaway. Ato ni. Magindot. Kaso pa mang Kaso pa mang nagudok, Brian? Ha? Gudok. Alam di bulay na, di ko pa. Touch shot. Sagidak. Samati to pa. Sagidak, Brian. Kastikok.
May isa pa na. Ha? Si Maysa. Si Magid. May isa na. Igat. Kailan do? Tilapia. Ano mo si Gaya? Hindi, pinising dito. May kita maladapang ako na malay. Ya. Dito ako niabot tayo. Kaya tito bonbon. Hmm. Kuramping. Mabutong dengan anjing. Hey. Aba. Nih, nabidyoan na na. Naji. Naji kulo. Gasa ni Piolo, nakatalon. Nagburukit ka kayang likod mo dito. Dito Brian. Hmm. Ito, ayun ko. Naalang ko namin marian lang sa amo. Oo, dyan ka lang yung tubulay. Ikaw nag... Ang sabi, kitang kababa. Naalang mo guys, oh. Ito nag... Bad tabuli tatay. Nasigayan niya. Oh mo. Hindi ka tayo. Nataw nagdad. Bad tabuli. Sini wala mo sini. Ang ganda. Eh duro mo sa ako. Ito nag-igan ambo, tagwaton. Taguyo to kasi. Ay na. Dakal aja. Itas ang pulo. Dakal aja. Data. Hah? Nih, apaanan? Dari sini. Palta mo data? Lucu mo. Ano ko dajit to? Tilapia, nigam ako. Dataw? Da tilapia na dakal tatay. Oh, pwede kang nagdinamagan. Nakom na eh. Nakala bagi ko na eh. Hey, si Biag. Tila, uno timalaway. Sadya lang masabat tuwin, no ka? Murag ka talaga ba? Ito na yung mga ganyan, babang. Hey! Hey! Nadapwanan ka. Bato mo, tao. Ay, gidi man. Pagka mula nga rin, ibang bandok palat ang ka. Unang gano'n. Po. Rumor mga Kailangan na. Ang kasabli ka dyan po, nadijay dahil.
Ben. Nung Nay, daya ako alaro daw. Di ko pa pinasa yan, wag ba? Ito nakaluluman na. Parang nga mo. Tabuli na ah. Malaksid ng paigid. Ang kaanin. Side na. Ang paminduanan. Grabe. Sa sero. Pinahalang kulo yun. Taan. Oh. Ay, babasi mo. Toy. Ah, madali ito. Hindi ko nang tulong. Kalito. Oh. Dati nakang-angin. Ipak na tilapia. Nagpilumlaw. Hindi pirwaray. Dapat pa, awan eh. Bulay. Apa yung dublenan? Ha? Hindi. Pagkopero. Umulay ito ko. Di man na pang isang. Hindi ko man yan. Hindi. Karawabaw ba? Gulit. Tama dito na. Masik na. Oh. Na. Eh. Tinitito. Gigi! Ay, epic ka ba? Ayan mga boss, linilinis na. Daming nakuha. Nakalak ko madayot. Oh yan. Danig gama ulo na sa kadakkel ko ni. Yan na sublyanan nan. Matay man. Uli ka. Vlog mo sumaro daw ko. Natandaganan. Ay. Lumda. Uli ka pistim piolo tatan. Ay, Brad. Gabi sumaro sa trama. Ha? Kung kayo og sa aggrama ah. Nagrama. Sabi ko maa. Programa di karayan. Kamu to sa atin. Eh, gago ka mo ko. Para para ni Ramon ano. Mga dinaran di kalabang. Yan boss. Mga boss. Uuwi na kami. Yun lang nakuha namin. Ayaw na nilang pumunta dahil malamin na daw sila. Nilalamig na daw. Ano kasi dito may kamas na ako. umaambon. Yan o. Tapos malalim pa yung pagkukunan. Next time na lang. So, ayan. Bye bye. Dagat